ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Singkwenta ka mga panimay na ugdaw sa sunog sa Mandawi City. Tulo ang patay human naatrasan sa trailer truck ang duha ka mga motorsiklo sa Mandawi City. Cebu City LGU gitun-an ang pagdeklarar og state of calamity. Ug mga kawani sa Cebu City Public Library nang hatag og bugas sa pipila ka mga PUJ driver sa Cebu City. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Naugdaw sa sunog ang muabot sa 50 ka mga panimay nga miulbo sa Zone Tamatis, Barangay Paknaan, Mandawi City. Ang detalye sa report ni Fe Marie Dumabo. Nadawat sa Mandawi City Fire ang alarma sa sunog sa Zone Tamatis, Barangay Paknaan, Mandawi City, pasado alas 2 kagahapon sa kadlawon. Matud pa nagsugod ang kaayo sa panimay nga iya sa usa ka alias Dilon. Tungod kay gama samad sa mixed concrete ug light materials, ang mga panimay ug sikit-sikit kini hinungdan nga dali kini nakakatap sa ubang kabalayan. Giisa ang sunog sa second alarm ug tungod sa kasulunon sa dapit, pasado alas 4 na sa kadlawon, nadeklarar sa kabumbiruhan nga fire out. Usa sa gitan-aw sa kabumbiruhan nga hinungdan sa sunog ang posibleng napasagdan nga nakasaksak nga mga appliances. Moabot sa dulan 200 ka individual ang apektado sa maong sunog. Wala hinoy natala nga nakalas o naangol sa maong sunog. Apan kay kadlaw na hitabo, way nasalbar nga kagamitan ug mga sapot ang mga biktima sa sunog. Panawagan nila ang tabang. Namo yung mga storya sad nga ang wire ko noon spark niya natagak sa gumon. Ang kanang gumon magud kay mao na siya murag kanang waste product sa lanot ba. Inigkaskas ang lanot limpyuhan para himo og silihig nya. Kuan gina flammable kayo ba. Dali kina siya mo kayo. Kinahanglan jud kay mig ngana na mga kanang necessities lang sa amo ang daily nga kuan man ba. So kuan mga clothes baron or kanang medicine kay daghan sa kay newborn nga infants diri nya nasa mga tiguang. Gialarmahan usab sa kabumbiruhan sa dakbayan sa Mandawi kining nasunog nga auto ug truck ni karga pasado alauna gahapon sa kadlawon ubos sa Magikay flyover, Mandawi City. Sa pakisusi sa kapulisan nga nibangga kining auto sa gisundan nga truck ni karga ug kalit lang ni sila ubang auto. Naugdaw gyud ang auto ug apektado gamay ang truck. Parehong luwas ra hinon ang driver sa auto ug sa truck. Padayon ang pakisusi sa kapulisan ug kabumbiruhan sa insidente. Samtang grass fire miulbo sa pasado alas 9 Sabado sa gabi. April 11 sa Kalibunan nga may gilapdon nga 4,000 square meters sa barangay Kamubuan, lungsod sa Tabugon. Human sa usa ka oras, hingpit na paong sa kabumbiruhan ang kayo. Usa sa gitan-aw nga hinungdan sa maong grass fire, nga adunay nagdaob haduol sa dapit, ug ang napalid nga agipo mao'y hinungdan sa sunog. Gawas nga dunay balaod nga nagdili sa pagdaob. Subling pahimangno sa Cebu Provincial Fire Marshal, Fire Superintendent Ara Alpajaro. Nga likayan kini, kay posible kining muhatod sa kadaot tungod sa grabing kainit karon sa panahon. Ang public na iwasan po yung pagsusunog and yung pagtatapon ng mga cigarette butts. Pina-warningan din natin yung public sa magiging cost niya. Example, yung mga, usually ma'am, yung mga fields, di ba ma'am sa north na part, marami dun yung mga taniman ng mais, mga ganyan ma'am ba. And then pag nag-dried na siya, usually yun nagiging cost ng mga fire. So sa amin ma'am, nire-remind natin ang public, especially this El Nino na mainit na talaga. Uban ni Cleofer Lumaya Gugrod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Gitanaw karon sa Cebu City LGU ang pagpaubo sa state of calamity ngadto sa mga umahan tungod sa grabeng epekto nga nihaguman sa panginabuhian sa mga mag-uuma mugna sa krisis tungod sa kamahal sa presyo sa lana. Ani ang report ni Alan Domingo. Unang napakita sa Balitang Bisdak ang sitwasyon sa mga mag-uuma sa Barangay Paril niadtong adlawng Biyernes. Ang naaradapin sa kalsada sa Sitio Baogo, gibutang ang mga sinakong paliya ug talong nga nangadunot na. Gani nahisama nas basurahan ang parte sa kalsada diin nagpasad ang mga nagadaot nga patula ug batong. Aduna usay mga sinakong kalabasang puti ug ang masiling espada nga hapit na mga daot hinungdan nga gipanghatag na lang sa mga mag-uuma sa mga taong miagi sa lugar. Human wa mahalin ang ilang mga gianing mga produkto
nga ilang gitumod na unta sa carbon public market. Ilan na lang kining gidala pagbalik sa bukid. Nagtuo sila nga wa na mamalit ang mga suki nila tungod usab sa krisis nga nasinati karon mugna sa epekto sa mega fuel price hike. Nagkayusa sila sa pagpangayo og tabang sa kagamhanan sa dili pa hingpit mahagba ang ilang panginabuhian. Dobling kalbaryo ang nasinati karon sa mga mag-uuma sa bukirang barangay. Ang kainit sa panahon ug ang krisis mugna sa fuel price hike. Busa, gipaniguro usab sa Cebu City LGU nga maaksyonan ang ilang mga yangungo. Matod ni Mayor Nestor Archival nga nakita niya ang kasamtangang kahimtang sa mga mag-uuma. Busa, gitan-aw niya ang posibilidad nga ipabos sa state of calamity ang mga umahan sa kabukiran. Apan gikinahanglan pang moagi una kini sa konseho. Kung pwede, makahangyo kog usa ka konsehal na makahimo og privilege speech, ma-declare ang atong area, especially dito sa mountain lang, nga naa sa state of calamity. Usa ka dinali ang aksyon sa Cebu City LGU maong paghatag og libreng transportasyon sa mga produkto sa mga mag-uuma sa ilang pagtumod sa dakbayan. Patindahon sila sa atubahang bahin sa City Hall. Og inig-uli usab nila sa bukid, ihatod sila sa sakyanan sa City Hall. We will be mobilizing, no? We will be mobilizing our resources like vehicles sa atong syudad nga ang ilang mga produkto dili na sila magbayad dadto nato diri sa syudad aron sila maoy makahatag ug asa nila ibutang. It could be maghimo ta og pareha sa una tabo sa barangay. Gita na usab sa LGU ang paghatag og ayudang pinansyal sa mga mag-uuma sama sa transport sector. Hatagan usab sila libreng binhi ug abag sa pagkuha og abono nga maggamit sa ilang pag-uma. Ang mga farmers na igo naman sad sila, nagtuo ko nga ni mahal na ni barato hinuon ilang pamaliton. So one ang atong gitan-aw makahatag tag posibilidad og kanang cash assistance. Tigumon pas mayor ang mga hintungdang departamento subay sa tabang ihatag ngadto sa mga mag-uuma. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nangayo pasaylo ang driver sa usa ka trailer truck nga matud pa nawad-an og brake sa barangay Tingob, Mandawi City niadtong Sabado sa gabii. Miatras kini sa mga motorsiklo sa likod niya nga misangkot sa pagkamatay sa tulo ka mga tawo. Diin ang duha dead on the spot. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa kuha sa CCTV, makita ang truck nga may kargang container van nga nagsubay sa patungas nga parte sa daan. Ni preno kini mong mihunong sab ang mga motor nga nagsunod. Taod-taod, kini na ang nahitabo. Ni aksyon pa paglubag ang trailer, maong naigusab ang laing motor nga atua sa daplin. Maaninaw nga may nalatayan ang trailer kay daw miuntol ang ligid niini. Matod sa driver sa truck, may laing sakyanan nga kusog mikurbada. Maong ni preno siya. Apan didto na hinuon na highball ang iyang gimaneho. Mga katong sugat ba nga kusog kay siya. Yeah, i-ball break ko kay hapit mo maigo. Ya moto ni tabo nga ning nibuto ang foot valve sa ko ang trailer niya. Sa kung saon ako pugong dili na mo atras gid siya. Nangayog dispensa ang driver sa mga namatay ug nasamdan sa hitabo. Mipasabot sab kini dihang miatras na ang truck, giaksyon niya glubag ang manobela padung sa balay aron dili kini mulahos sa mas daghan pa hinuong sakyanan. Pangail ko pasaylo to sa nahitabo nga nato kay wa mo na ko matuyo. Di jud tinuyuan. Di gyud para ginako aksidente gid ang paghitabo kay kalit man kayo gud siya gud. Kalit kay siyang pag-break nako ditso gigbuto ba. Sa maong aksidente, duha ang patay na dihang nadala sa ospital. Ang angkas sa duha ka mga motorsiklo nga naigo. Samtang namatay sab kagahapon ang driver sa usa ka motor nga naigo. Atong time critical pa lang ang iyang condition. So from Eversley, i-transport siya to Vicente Soto para dito ang iyang operation. And sa amo ang nahibaw sa information nga nakuha nato na kamsan siya sa iyang kinabuhi mga yesterday, April 12, around 2 a.m. The driver, ma'am. Giandam na ang kasong ipasaka batok sa truck driver. Pahimangno sa kapulisan, mag-amping kanunay sa kalsada
para makalikay sa disgrasya. Nico Sireno, Balitang Bisdak. Naka-eskapo ang 15 ka mga children in conflict with the law kung CICL sa Operation Second Chance sa Barangay Kalunasan, Cebu City niadtong Sabado sa gabi. Na-rescue ra usab ang tanang 15 ka mga CICL nga miikyas. Ang report ni Fem Ridumabo. Dinhin ining giguba nga bentilasyon sa kaduhang andana sa Operation Second Chance Rehab Center. Niikyas ang 15 ka mga children in conflict with the law o CICL aron makagawa sa center. Dayon miambak sila sa gibadaba ng 12 feet nga gihabugon sa simentadong paril. Naitabo ang pag-ikyas pasado alas 8 nitong Sabado sa gabi, April 11. Mato di Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Committee on Cebu City Disaster Risk Reduction and Management, nga nahitabo kini human sa panihapon. Usa ka greyhound operation ang gihimo sa mga social worker. Diin tulo ka mga cellphones ang nasakmit. Dinhi na matod pa nagpaygay og noise barrage ang pipila sa kapin sa 80 ka mga CICL. Samtang nabisi ang mga social worker sa pagpakalma sa mga CICL. Ang 15 ka mga CICL daling nihimo sa ilang plano sa pag-ikyas. Ang mga nanimuyo duol sa pasilidad na ang daling nakatawag sa kapulisan kalabot sa nahitabo. Nakarecover sila og mga kontraband sama sa cellphone o mga puthaw nga peligro na para sa ilahang mga kaubanan sab. So planado. So doon na di ay nagmaneho pod sa likod nga bahin kanang inyo nakita aron nga nag-abli. Ila nang gibungkag ang rehas og miagi sila sa catwalk unya milayat sila. Sa gihimong rescue operation sa Guadalupe Police sa CCPO ug sa mga sakop sa SWAT, daling na rescue ang 8 sa 15 ka CICL. Og na-rescue ra usab kagahapon ang nahibiling 7. Nagidad ang mga nakaiskapo sa 15 ngadto sa 17 anyos. Padayon pa ang pakisusi sa otoridad nganong adunay nakalusot nga 3 ka mga cellphones ug ang gihimo nga plano sa pag-iskapo. Dali usab gipaayo ang giguba nila nga bentilasyon. Giyon sa pagsud ang mga kontrabando o nganong nahiabot sad sa punto nga nakanahuna ang mga bata og pag-iskapo. Basin doon na pa'y ubang igong rason, no? Internal procedure. Kinahanglan siguro nga atong i-revise para dili na masubli ang pag-iskapo sa atong mga bata. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Posibleng ipatuman ugma ang big-time rollback sa lana. Base sa 5-day trading sa world market ug foreign exchange, gipasabot sa Department of Energy nga 20 pesos matag litro ang ikunhod sa presyo sa diesel. Samtang 4 pesos and 43 centavos ang ikunhod sa presyo sa matag litro sa gasolina. Samtang 9 pesos usab sa kerosene. Matud sa DOE, moabot sa 45 hangtod sa 50 days ang stockpile sa supply sa lana sa Pilipinas. Subay niini, miabot na sa Pilipinas ang gipalit nga 329,000 barrels o kapin 52 million liters nga diesel sa gobyerno nga gikan sa Malaysia. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gituli sa duha ka mga lalaki ang mag-inahan sa Barangay San Roque, Talisay City niadtong Sabado sa kadlawon. Nahuli kam ang maong pagpanulis. Fam, nailhan o nadakpa na ba ang maong mga suspitsado? Ses nasikop ang usa sa duha ka mga suspitsado kagahapon o giandam na nagkadiyang kaso nga ipasaka sa kapulisan batok sa dinakpan. Sa kuha sa CCTV, makita nga nanilhig kining 45 anyos nga babay, kinsa usa ka barangay health worker. Nanilhig siya sa daan sa sulunong bahin sa Barangay San Roque, Talisay City, pasado alas 4 nitong Sabado sa kadlawon. Makita usab ang 14 anyos niyang anak nga lalaki nga naglingkod lang daplin sa daan nga nagkupot sa tablet. Sa dihang kalit nga nihunong kining duha ka lalaki nga nakamotorsiklo ug ang angkas misuway sa paglabni sa gadget sa batan-on. Miligot ang batanon samtang giposposan sa inahan ang sospek gamit ang silhig. Apan wa kini makapugong sa sospek nga gukdon ang batanon. Kay yano-yano jud ko nanilhig kay tugkaran ra ba na mo diha. Kung akong anak, akong gingnan nga anak, picture ko na kay every jud Saturday magpicture me para sa DILG nga documents nga magpamatuod nga nanilhig me.
ako na huna to, may tatog ako na puspusag daspan, kay mas ligo ng daspan. Silhig man akong nadalang dito. Pag ko magiwakli ko sa tulisan, nabanda ko sa gate. Kaya giapas niya ni. Gamit ang ice pick, gidunggab sa sospek ang batanon. Ang tablet nga gitago niya sa ilawom sa t-shirt dapit sa iyang tiyan, ang naigo. Nunahan ako, nama ka ni kutsilyo mo to. Ako gibutan sa kilid ang kwan. Ang tablet, Suksok niya sa iyong ano. Ay, Mo ano to kay niya. surte na ako kung wala ko kilid ra ko. Ano siya, kapila dyan. Muna ni mo ato, imong i-save ang tablet kay birthday gift si mama in town to. Mahal mo to. Giana siya sa tulisan, ma'am. Gidunggab-dunggab, ana. So, ang tablet, ma'am, diri man gibutang sa akong anak, sa tiyan. Ang tablet na dito, sige, dunggab niya. Unya, ako nga inahan, gadagandagan ko, nagkadagadagma ko. Ako siyang giwakli, gitangkugo na kong sukmag. Ang gatong tulisan. Oh, ya, ako yun yan, gatubang, ma'am. Gidusnak po ko niya, ma'am. Mga ninay tabo sang kamot. Kung maninig na kaskasada, mamatay ka, dunggabon ko. Ako anak, ako sa gidunggab na ko niya. Nakuha gyud sa kawatan ang gadget nga nabuak. Humano sad kini gilabay sa bata ngadto na sa daan layo kaniya. Daling ni alarma ang mga sakop sa SWAT sa Talisay City, apan wa na maabti ang mga kawatan. Sa tabang sa mga CCTV sa lugar ug kooperasyon sa komunidad, nailhan sa kapulisan ang suspitsado ug nasikop kagahapon. Giila ang suspitsado nga si alias Bubo, 36 anyos, taga Barangay Kandulawan sa Talisay City. Nasuta nga kapila na kini nasikop sa silingang syudad. Pag pakita gyud nato actual sa atong dinakpa na positively gyud nga gi-identify mismo sa inahan ug anak nga biktima. Makaingon tag notado dako sang tabang kaning mga impormasyon nga gihatag gipid sa mga atong mga katawhan sa Padayon pa sa pagpangita ang Talisay City Police sa driver sa motorsiklo nga giangkasan niini. Samtang wala pa usab makatrabaho ang inahan human makaangkod og mga samad ug bunog siyang kamot ug tiil. Nunot niini nanawagan siya og tabang. Ilabi na nga nag-inusara na lang siya nga nagbuhi sa tulo niya ka mga bata pang mga anak. Naadid to ang GCash account na ko, ma'am, kay pambayad sa mga personal collection at to send sa mga utang ba. Nagnegosyo ko ka ng personal collection, mag-driver ko e-bike. Kay solo parent ko, biyuda ko, ma'am. So ako raw sa maning kamot, bayad sa bills, pagkaon sa mga bata, eskwela, tanan na ako. Manghud nga PWD. Ses ni pasalig ang Talisay City LGU nga motabang sa pamilya sa biktima samtang gawas sa kasong robbery o frustrated murder dugang patong-patong pa nga mga kaso ang gitun-an karon sa Talisay City Police nga ipasaka batok sa mga suspitsado. Ses, Dagang salamat, Femari Dumabok. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Giapuran sa Lapu-Lapu City Government ug taglima ka kilong bugas ang 500 ka mga trabahante sa Mactan Export Processing Zone 1 ug 2 nga nawad-an og trabaho. Apan pipila ka mga trabahante mireklamo human wala malakip sa mga nahatagan. Si Luan Mirondina sa report. Alas 8 kaganihang buntag, gisugdan ang pagpangapod-apod sa taglima ka kilong bugas ngadto sa kapin 400 ka mga trabahante sa usa ka Taiwanese garments company sa MEPS 2 nga nawad anong trabaho human hingpit nga nanira niadtong March 14 ang kumpanya nga ilang gitrabahuan. Apan may pipila sa mga nilinya kaganihang buntag, wa makadawat sa ayudang bugas human wa nalakip sa listahan ng ilang mga pangan. Sama ni Gian Orculio nga taga Daan Bantayan, Cebu. Apan sa Lapu-Lapu City na nagpuyo, sukad siya nakatrabaho sa MEPS 2, kapin sa 4 ka tuig na ang nakalabay. Diri namin nagstay sa Lapu-Lapu for 2 years almost. Nya, ang amuang valid ID nga naara sa ang diri mi nagstay, ang amo ra sa OA pero ang amuang valid ID is wala. Nya, amuang valid ID kita taga probinsya baya mi. So, how it comes to be fair? Maura ko pangutana. Wa usab makadawat sa taglima ka kilong bugas si Rowena Ibanez nga taga YLA Basak, Lapu-Lapu City. Emo na akong concern nganong wala amungan sa kuan. Nya, wala may katubag among kuan god manager sa HR. Wala mo kada sa ID kang gingon mo sa mga mamis si OA ra. Gipasabot sa taga CSWD nga igo lang silang nagbase sa listahan nga gihatag sa kompanya.
If again, dili mo tagalato-lato ang mag-declare sa inyong company sa address, ang second option, tagay lamig valid ID na nagkamatuod na Lapu-Lapu City o ang pinakalas katong voter certification. Matod sa senior HR manager sa naasong kompanya, nga gibasihan nila ang orihinal nga listahan sa ilang mga empleyado o wa na ma-update ang ilang mga kasamtangang address. So ngayon is ginagawa namin ang paraan para makapunta ako kay Sir Kim para maipaliwanag sa kanya na bakit hindi yun na-update ang lahat ng listahan nila. So kinukuha ko lang yung list of names nila. Samtang gipasabot ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga priority nilang mahatagan kadtong mga residente sa Lapu-Lapu City. We are willing to accept any updates or updated list from the company. Or kung mismo ang empleyado mismo makahatag og proof nga naglapu-Lapu City na iyang address, we can reconsider. Na-endorse na usab sa Peso Lapu-Lapu ang naasoy mga trabahante ngadto sa DOLE 7 alang sa ihatag nga livelihood assistance ug sa DSWD alang sa financial assistance ug nagpaabot na lang sila sa feedback gikan sa duha ka mga ahensya. They will coordinate with us kung unsam gani na-approve ba or na-disapprove or kung manghatag na ba sila sa kanang assistance ang DOLE for livelihood. Samtang karong hapon, ang 39 ka mga empleyado sa usa ka Japanese locator sa MEPS 1, kansang produkto mga Xenon tube na usab ang gihatagan sa tag 5 ka kilong bugas. Nanira usab ang ilang kompanya niadtong December 31 tungod sa kameno sa orders. Lakip sa nahatagan sa ayudang bugas karong hapon ang 44 ka mga trabahante sa usa ka American locator sa MEPS 1 nga mga na-retrench. Mga charger sa electric vehicles ang ilang produkto. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merodina, Balitang Bisdak. #Spread Kindness ang ipakita sa mga kawani sa Cebu City Public Library ngadto sa mga driver sa pampublikong transportasyon nga nahatagan nila og libreng bugas atol sa ilang ika-107 nga anniversary celebration. Inay muhimo og programa og kaon-kaon ang mga kawani sa Cebu City Public Library, nag-amot-amot sila aron ipalit kini og bugas. Nakatigom sila og gamay nga mo'y ilang gipalit og bugas nga gipaambit ngadto sa mga driver sa mga pampublikong sakyanan. 50 ka mga drivers ang ilang nahatagan og tag 2 ka kilo nga igong malungag sulod sa usa ka adlaw. Ginagmay lang matud pa kini apan gikan sa bulsa ug labaw sa tanan gikan sa kasing-kasing. Nagtudlo usab kini sa mga kawani nga magpakabana sa ubang tawo niining panahon sa panginahanglan. Ang importante makahatag ta bisag usa lang makalabang lang ang mga driver sa usa ka kananan sa ilang pamilya. Dako na kay na siya nga tabang. So kay sigon pa nila kanang mga yamog ang suba nagagikan man na sa mga yamog, nag-ipon-ipon nahimo nga suba. Nakaangkon og 20 ka mga sama dinunggaban sa lawas ang 24 anyos nga babae. Human siya gidunggab sa 26 anyos nga kapuyo sud sa ilang panimay sa barangay Bantigi, Isla sa Bantayan. Nahitabo ang insidente alas 8:30 sa buntag niadtong Abril 8. Nasuko matod pa ang suspitsado nga buntag pa lang giyaw-yawa na siya sa biktima. Daling natabang ang biktima og padayong nagpaalim sa tabalanan. Ang suspect napasakaan na og kasong frustrated murder. Patay ang usa ka 63 anyos nga lalaki samtang samda ng iyang asawa. Human aksidente matud pa silang naigo sa nibuto nga improvised shotgun sa lalaki. Nahitabo kini sa ilang panimay sa barangay Bagakay, Toledo City nitong Abril 10. Ang namatay giila nga si Merto, usa ka mag-uuma, samtang samda ng asawa niini nga si Felisa. Base sa pakisusi sa Toledo City Police, nag-unload sa mga bala sa shotgun ang lalaki sa diyang kalit kini nga mibuto. Naigo sa tiyan ang lalaki, hinungdan siyang kamatayon. Samtang natapsingan sa ulo ang iyang asawa. Na-recover sa panimay sa magtiayon ang 12-gauge empty shell nga shotgun ug improvised shotgun. Usa ka patayng lawa sa lalaki ang napalgang nagpautaw-utaw sa duol sa baybayon sa barangay Binungkalan, lungsod sa Katmon, pasado alas 12 niadtong udto sa Abril 10. Base sa nakuang identification card, nailhan kini nga si alias Randy, 49 anyos, residente sa barangay Calpi, Claveria, Masbate. Usa ka mananagat ang nakabangal sa patayng lawas. Paday ng pakisusi sa kapulisan kung ano na ba'y foul play sa kamatayon ni ini.
Makakulbahin namang duwa sa Binil Blazing Spikers ug Mapua Cardinals sa Game 3 sa NCAA Season 101 Men's Volleyball Finals. Halos magkasikit ang score sa Mapua Cardinals ug sa Binil Blazers sa first set hangtod nga natapos kini sa 25-23. Pipila ka higayon usab nga nagtabla ang score sa duha ka mga team apan naglabaw ang score sa Binil Blazers nga 25-18 sa second set. Samtang mas nagainit ang rally sa duha sa third set. Hangtod nga gitapos sa Blazers ang sangka sa score nga 25-21 ug naangkon niini ang kampyonato. Sa pikas bahin nagkainit usab ang sangka tali sa Binil Lady Blazers ug Letran Lady Knights sa Game 3 sa Women's Volleyball Finals. Sa unang set, gilubong sa Lady Blazers ang Lady Knights sa score nga 25-15. Samtang wa magpapili ang Knights sa second ug third set, dihang natapos ang ilang score nga 25-17 ug 26-24. Apan pag-abot sa fourth set, mibawi ang Lady Blazers sa score nga 25-17. Pag-abot sa final ug fifth set, nabuntog sa Letran Lady Knights ang Blazers sa score nga 15-12 aron makuha ang kampyonato. Napalgang nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Barangay Sabang ang 54 anyos nga mananagat nga taga Kauoy, Ulango Island nga wala na'y kinabuhi sa kaganihang buntag. Samtang ang iyahang bangka nakitaan sa kadagatan sa Caubian Island sa mga mananagat sa maong dapit. Mato di Police Captain Vicente Chavez, ang hepe sa Police Station 1 sa Lapu-Lapu City Police, nga alas 6 kagabi dihang bigikan kini sa ilang panimay aron unta managat. Wa hinuoy nakitang samad sa patayng lawas sa maong mananagat, busa gipadaplin ang anggulo nga adunay foul play. Dugang ni Police Captain Chavez, kumbinsido usab ang asawa sa maong mananagat nga giatake ang iyang bana kay daan na niya kining gipasidan-an nga di una managat kay taas ang blood pressure ni ini. Confirm kay nitawag na ko diri official sa taga Kauoy. Nakakuha na siya nga nasa live proof of ownership dito kay ilaran nila ang kanang tag-iya sa bangka ba niyo. Naman di lang nila ipa-autopsy daw kay kumbinsido na sila ma'am na way foul play ma'am kay pag-ikan kuno anak ma'am lagi taas na nagdugo sa ma'am bagi wala ang iyang blood pressure taas na ma'am niya kay padlong lagi na sa asawa nga dili lang papanagaton. Giawhag sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kung City Toda ug sa Talisay City Fire ang mga barangay officials sa pagmonitor kung adunay negosyo sa mga charging station alang sa mga e-bike. Ani ang report ni Fe Marie Dumabo. Nakigtagbo si Joy Tumulak, hepe sa City Toda sa mga kapitan sa 22 ka barangay sa Talisay City. Aron hangyoon sa pagmonitor kung aduna bay mga nagnegosyo og charging station alang sa mga electric car og e-bike. Makigalay no sabang City Toda sa Department of Energy sa mga guidelines ug mga risgo sa pagtiner sa charging station. Ilabi na nga nabantayan nga nagkadaghan ang mga naggamit og e-bike og electric car tungod sa kabahal na sa petrolyo. I-call on niya ang attention sa DOE ug ang atong mga sa Bureau of Fire Protection mangayo sa may ugtabang sa pagmonitor tungod kay tingalion niya og mabutang sa delikado ang atoang barangay kung panalitan dunay mga illegal charging stations nga tukuron sa matag barangay. Nakita aron nga delikado kay ang uban ani nila tuas ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Samtang nagpareno sab karon ang extension sa pagpa-inspeksyon sa mga e-bike nga magbiyahian sa Talisay City. Alang na sa ilang pagparehistro, mapagamit kini sa pagpamasahero man o gigamit kini sa pribadong mga lakaw. Gipasabot ni Tumulak kabisan kadtong mga privately used nga e-bike, gikinalang iparehistro gihapon aron masusi ang roadworthiness niini. Gitagalan hangtod sa Abril 15 ang mga tag-iya sa e-bike aron ma-inspeksyon ug dayon irehistro ang ilang mga e-bike. Human niini mopagayon na og pagpanakop ang City Toda inabagan sa Talisay City Police. Gikinahanglan nato sila nga ato silang irehistro. Una, makuha namo ang ilang gidaghanon ug mahibaw mi og asa silang dapita. Plus ikaduha, masiguro namo nga ang ilang unit safe unya roadworthy siya nga padaganon. Kay mag-agi maghihapon ang mga private e-bike og inspection before namo sila irehistro. Sa ordinansa sa Talisay City, kapinas sa 4,000 ka mga e-bike ang gitugutan nga makabiyahe sa pipila ka mga sulunong bahin sa syudad. Sa pagkakaroon, kapin pa sa 2,000 ka mga e-bike ang nakaparehistro ug nakarenew. Oban ni Cleofer Lumaya, Gogrod Prado, Fe Marie Dumabok.
Balitang Bisdak. Gitugutan sa Department of Education ang mga pribadong tunghaan nga mag-shift sa blended learning samtang gipaubos sa state of national energy emergency ang nasud. Matud sa DepEd, di na kinahanglan pa og approval aron kini mapatuman. Apan kinahanglang ipahibaw sa eskwelahan ang ilang plano ngadto sa ilang schools division office. Kinahanglan usab nga mag-submit og revised class schedules ug ipahibaw ang mga lakang kung unsaon pagpabilin sa kalidad sa pag-eskwela. Tinguha sa DepEd nga makatabang kini sa operational cost sa mga pribadong tunghaan taliwa sa krisis sa lana. Nahimo ng super typhoon ang bagyong nasigpatan sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Apan ubos ang tsansa nga musulod kini sa PAR. Matod sa Pag-asa, dili kini makaapekto sa ubang bahin sa nasud. Samtang padayong nakaapekto ang ridge sa high pressure area ug easterly sa ubang bahin sa nasud. Base sa datos sa Metro Weather, makasinati og katag-katag nga pag-uwan ang pipila ka mga lugar sa Samar ug Leyte provinces. Lakip na sa Cebu ug Bohol. Samtang makasinati og pag-uwan-uwan ang ubang bahin sa nasud. Luwas nga nakabalik sa planeta ang mga crew sa Artemis 2 gikan sa ilahang 10-day mission sa buwan. Gihulagway kini nga milestone human na angkon ang labing layo nga distansya nga nabiyahe sa tao gikan sa Earth. Nakatugpa sa Pacific Ocean haduol sa San Diego, California ang capsule sa ilang gisakyan nga spacecraft. Usa sa mga nagpalayo sa kalampusan sa misyon, mao ang usa ka Pinoy, siya si Louie Rabara, data controller sa NASA. Kinsa nagproseso sa data nga gina-transmit sa mga spacecraft. Usa siya ka computer engineer graduate o kanhi IT staff sa UCLA kun University of California, Los Angeles. Wa niya damha nga makatrabaho siya sa NASA ug malakip sa usa ka dakong misyon sa buwan. Ug mo kadto ang labing dako ug nag-unang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro ug kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gitapigan, walay giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinudanay. Mayong hapon mga kapuso.